Ang pagpakabuhi ning kalibutan na giingong dili sayon tungod kay napuno kini sa dakong hagit. Apan wala kini igsapayan sa uban natong mga kaigsuunan. Luyo sa kadelikado o gibugaton sa ilang trabaho. Apan nganong dunay uban ang nagpakasayon o moingon ta way mga batasan. Sama na lang niining bakol nga kumpleto tiid. Hinabang para sa bakol maluoy mo. Salamat kaluyan mo sa Ginoo. Jesus Maria Josep, Jesus Maria Josep. Unsa man ka day? Mamatay ta ning style mo day. Ingon manggugag bakol kanong nakatindog man lagi ka. Bantay lang kaw niya, Nay. Bantay lang kaw niya. Bantay. Mga kasans, dunay disiplina sa ginikanan nga dili o dili gyud nimo malimtan. Labi na kung kining maong disiplina makatagam. Sama na lang niining musunod nga video nga akong gitawag nga you can run but you can never hide. Agay na sa kacay na naya! Tabang! Nahayaw lagi nay! Tabang! Nahayaw nay! Nay! Ayaw yung taon lagi nay! Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumang Ang mga kabataan na puno pa sa pangutana dinhi sa kalibutan. Tungod kay daghan pa silang butang nga gustong madiskubrihan. Tungod niya na importanteng ato silang matubag. Sama na lang sa gibuhat ni ining maong amahan. Pa, nako'y pangutana. Unsa man na? Ngano ang babae inig mata sa buntag manlugod magmata? Ngano ang mga babae inig mata sa buntag mo manlugod sa mata? Wow kabalo. Kaya wamanggod sila itlog katulon? Ug diha na sad natapos ang ato ang video mga kasans. Daghan kayong salamat sa pagbisita na usab ning ato ang channel Sanu Republic. Ang channel nga dili lang maghataw kalingawan o pagtulunan, kundi pwede usab motubag sa inyong paginahanglan ngadto sa kalambuan. Sa kanunay, daghan kayong salamat sa ato ang mga subscribers sa inyong makanunayon nga suporta sa ato ang channel. Og kadtong bag-o lang na hisuroy sa gihapon moingon ko, ayaw kalimot sa pagpislit sa mga pislitonon, sama sa like, subscribe button, notification bell aron permanenteng updated ta sa ato ang mga coming videos. Og kadtong gusto nga magpa-shoutout, palihog ko comment below sa ato ang video aron ma-shoutout ta sa next nato nga video pohon. Sa dili pa ta man nagbulag-bulag mga kasans, tuguti ako sa pagbili ni maong istorya nga ang adlaw nga walay katawa o sa kaadlaw nga way pulos.